Ano yung nasa ano? Hala, di lang ako mga kuha. Joss, what you are cooking? Chicken Alfredo? Thank you, Josh, for cooking. You're watching? Huh? After this, I know how to cook already. I think the gasol is sayang kaayo. So, we're not allowed to go in the kitchen, Josh, if you're the one who's cooking. Ha? We're not allowed. So, our head chef is cooking today. Agay, buang ka. Asabok ka. Ayusik pang kita. Green. Pagtanote, isaon niya na, oh. Wife day ko, buang eh, jadi, oh. Wag sure na, jadi. Wife day ko na, ang wife niya kay si Chikil man. Naraw, ang wife niya, oh, na. Naraw, ang wife niya, oh, nitago. Hi, jadi. Ideal wife. Shout out Jadi, shout out Jepoy. Pare na siya. Mega shout out. Magpare siya. Wa ka kabalo kung magpari ba. Jepoy, magpari ba daw ka? Yung pa ni Kuan, Chikil. Di lang may magpakita sa among mga nawong. Uy, ngilad yung mga nawong. Ayun ba, ikaw, ay dilo pa, pag makabalo na kamuluto. Ay! Ako di ay. Dili ko kabalo, eh. Kabalo na kumukaon. Kabalo jud ka na. Tapulan kay kumuluto. Not my type. Depende daw kay Lord. Yung pa ni Jepoy, Kim. Dili lang nga mong giluto ang iyang ipakita. Kay shy type daw si Joshua. Shy type. Shy type. But he's the best chef in whole world. Ano ba yung English, uy? Born. It's born now, Josh. Stop recording, man. Okay. I will stop recording. Okay. No, it's live, actually. Ideal wife. Ditago. Unsa na breakfast o dinner? Dinner Jepoy. Dinner. Kaswerte ni Ikil na ay boyfriend nga chef. Sana all. Lagi, uy, sana all. Munang kuan. Pangitay daw si ate po ang kuan siya. Bueng. Ay. Sumbagong ta ka. What's that, babe? Cheese. That's cheese. Parmesan cheese. It's correct? Yeah. How to be you, Ikil? How to be you? How to be you? Magkuskus na doon. Oh, lami, te. This is chicken Alfredo pasta. Diet mi, oy. Mga diet kay mga kuan na kaayo. Dagko pa kaayo sa tanan.
Oh, hello, te. Sit pati, oh. Wala, kana ra, oh. Ana lang. Wala maayong video, te, kay... Lisod kong video, di ko kasulod sa kusina. Pati may mamaya. Actually, naarag yung chikil diri, oh. Nag-atong ka. Nag-atong ra gyud mi kanu sa mahuman, nag-atong kami ano sa mahuman. Nara jud mi diri, oh. Pang nara gyud mi diri, oh. Ikil pangita ko uyabi nga lami sad mo luto. Ay. Uy, nana, igsuon. Ulitaw ka. Jadi na daw na siya igso na sa Opo, Japan. I-recommend daw kaniya Jad. Sikil na ulaw. Jadi na siya, di ba, Josh, you have elder brother? Yeah. Yeah. Working in the army. Na nasa Japan, no? Japan? Ikil, pagitay kung uyab nga lami sad mo luto. Moing jadi eh. Ay, napangita, oy. Naadiri po yung mga untay ng kahuman. This is just like dinner. Ha ha ha. Sige. Abtika yun oy. Ha ha ha. Sige. Abtika. Naka ha ha ha. Ilaw ka, Sige. bebe. Ang tigtilaw. Ang tigtilaw. Ang tigtilaw. Ganong maulaw man ka, eh. Sayang imong pagkagwapo. Uy! It's hot! Ay, delikado, it's hot. Na-distraction, te. Na-distract siya? First time, he's cooking and somebody taking video. It's okay, Josh. I'll be the one who eat. Oh, yeah. Yeah. So you will. Good night, Jepoy. Take care as well. Diri ang kuan Your pa, pasta daw. sa'yo pa kaayo. So, we have the pasta. Al dente. Ha? Not al dente. Wait, I want humok-humok little. Soft little. Assistant cook. Assistant cook. Cabbage on the... Thank you, Jepoy. Bulabog kayo kadang ba? Bulabog kayo. Bulabog. Mamdang, samok-samok ramang kada sa nagluto. Uy, samok-samok ra bitaw jud ko, Jin. Gikasukan ko kay na-distract daw si Josh kay kuan kay nag-live ko. Nagsinamok-samok ra jud ko ay. Dyan pa itang unti. Nara mo ko dire. Oh. Asa lang pala? Sana all, nara ko dire naghulat ug kaon. Asa din na siya nagpuyo? Jadi, hi Asa everyone. na nagpuyo si Chipoy sa Kamigin? Ha? Sa Kamigin? Usay sa Kamigin na naman sa Manila si Jepoy. Yun, the pasta is cooked. Samok-samok. Bulabog kayo kadang ba? Bulabog lagi. Jadi katulog na sa orasa diya. Diyan sa Pilipinas. Katulog na. Salamat sa 5. Mega shout out sa 5 million viewers. 5 million viewers. Mega shout out. Good night everybody. Bye! Mga unami, kay luto na. Bye!